Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Dito'y Pilipinas, may isa lang tiradyo. Sa Pilipinas, usa lang bay ang radyo. DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Our town, our radio, Radyo Natin. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Mga pagdaig sa ngalan sa Dios uban sa pangamaha sa atong mahal nga Birhen Maria, ing atong pagsugod sa atong programa sa kahanginan, magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluy-on, uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga paghalad ug pagdaig. Himuwa nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan, ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Anya na usab kita mulanog uban sa dakong kalipay nining kabuntagon sa ikakatluag usa nga Domingo sa tuig sa simbahan. Sa tumang pagpasalamat, mapadayunon kita sa atong pagpanikay-sikay sa atong kinabuhi, diniyugan sa dakong grasya sa Dios alang kanato. Uban sa atong pagtamod sa pagpasalamat sa Ginoo, kaya niya nausab kita magkauban sa kahanginan sa atong programa Himaya sa Dios, nga gipasiugdahan sa Holy Catholic Church, Diocese of Kansas, USA, uban sa pagsuporta sa Missionary Brothers of Perpetual Help, nga gipalanog og gihatagan sa kahigayunan nga madungog sa kahanginan pinaagi sa pagsibya ning atong sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval, Radyo Natin. Sa tumang kalipay, mayong buntag kanyong tanan, mga igsuon sa kahanginan, sa mga kasuok-suokan o mga kilid-kiliran nga mga dapit sa biliran, Leyte, sa Visayas ug Mindanao. Ug kung galing mapadpad og ganuyon kita ngadto sa kamay nilaan, mga minahal nga katawhan sa Dios, mayong buntag kaninyong tanan. Sa ngalan sa atong programa nining pipila ka mga gutlo, ang Himaya sa Dios, kini nausab ang inyong igsuon Melvin Clapano sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines, Diocese of Kansas, USA, ug kasamtangang obispo sa Mindanao, makig-uban na usab kaninyo diya sa pagpaambit sa buhing pulong sa Dios alang sa atong kaluwasan. Ato usab nga pagtamod sa atong makadagkuan sa simbahan o pagtuo sa atong simbahan nga gilangkuban nila ni Bishop Stephen Grinke, Arsobispo John Rubar, Deacon Jaime Barili sa Missionary Brothers of Perpetual Help, diha specifically sa Biliran, Leyte, mga diakono, kaparian o tanang kaobispohan sa Holy Catholic Church sa laing mga nasud. Sa ingon, uban kita kanila nining atong pag-inambitay sa buhing pulong sa Dios. Uban sa mga members nato sa Tagnipa Eagles Club, kang Kuya Vice President Jimar Lumahang, sa tanang mga kuya, ati ug bunso sa Tagnipa Eagles Club, sa dakong pagtuusab atong pangayuon ug ampuan ngadto sa Ginoo ang makagagahom sa tanan alang sa kayuhan sa atong mga sakit ug balatian, mga problema sa kinabuhi, sa natad sa pamilya, relasyon, finansyal ug sa tanang mga gihambin nato sa kaugalingon nga kinabuhi, nga ang Ginoo muhupay ug muayo sa tanan ug mahibalik kita sa maayong kinabuhi, dala ang kalipay ug pagpasalamat sa atong Ginoong Dios, ang gamhanan ug manunubos.
o sa dakong paglaom o pagsalig, atong malitok ang salmo nga madasigon sa pag-ingon, diha kanimo Ginoo, ikaplagan ko ang akong kalinaw. Sa atong mga basahon nga mulanog, diya sa iyang mga sugilanon ug asoy, uban sa mga pagpadayag nga naglangkob ning Domingguha, sa mga basahon usab nga atong madungog sa unang pagbasa karong Domingguha, sa ikakatloag usa nga Domingo sa liturhikanhong kalendaryo, nga kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Nagpadayag nga ang Ginoo nag-aghat kanato sa pagpuyo sa kamatinud-anon ngadto kaniya. Ang ato unta nga mga buhat diya sa atong pagpakabuhi ug sa tagsa-tagsa nato ka mga papil ug tahas, labi na usab sa ato makaakuhan sa kinabuhi, mapuy-an unta nato sa tumang kamatinud-anon ngadto kaniya nga atong gipakita sa atong isikatawo ug mga mahal sa kinabuhi. Ang ato unta nga paghalad sa kinabuhi usa kadakong timaan sa pagkamatinud-anon ngadto sa Dios nga atong gipuy-an diya sa atong kinabuhi. Sa atong ikaduhang pagbasa nga kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonica, naghagit usab sa atong kinabuhi diha sa pagpuyo uban sa buhat nga puno sa kamatinud-anon. Sama sa gibuhat sa mga apostoles, naghatag sila sa tinud-anay nga ehemplo sa buhat sa pagpakaylap sa pulong sa Dios aron madawat sa mga tao. Ug diha sa ilang pagkamatinud-anon, ana ang pag-ila sa Dios nga mao'y tinubdan sa tanan. Busa sa atong pagkamatinud-anon, ana usab ang pag-ila ug pagdawat sa Dios. Ug kini nga mga lakang maghatod sa kaamguhan sa katawhan diya sa pagdawat sa Dios uban sa iyang mensahe ug kaluwasan. Busa sa ingon, magpuyo unta kita sa kamatinud-anon ug pagkamatinud-anon usab sa atong kinabuhi uban sa pag-ilan nato sa Ginoo aron makapuyo kita sa Kristohanon nga kinabuhi o kaha sa tawag sa atong kinabuhi diha sa atong pamilya o katilingban. Gipamatuod usab sa dayag nga paagi sa mga sugid saysay sa atong ebanghelyo nga kinutlo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo, nga ang Ginoo nagpadayag sa klaro nga pamaagi sa pagkinabuhi sa pagkamatinud-anon diha sa atong kinabuhi ug sa mga tahas niini. Anaunta ang atong kamatinud-anon, dili usa ka pasundayan kundi buhat sa usa ka ligdong lunsay ug tiunay nga buhat sa kinabuhing Dios no. Dili sa gahom uban sa pag-ilas sa mga tao o estado nato sa katilingban aron kita pagailhon nga gamhanan o ka sa posisyon nga anaa kanato nga mabutang kita sa taas nga hutong sa katilingban, kundili ang pagpuyo sa pagkamatinud-anon. Kay kinsa ang magpataas, ipaubos, ug ang magpaubos, ipataas. Diha sa ngalan sa Dios. Busa niining tanan uban sa atong pagkamatinud-anon, makapuyo unta kita sa pag-ila sa atong kinabuhi sa pagpuyo sa tumang kamapaubusanon. Maangkon man nato ang kabuhong o gahom sa atong kinabuhi, apan dili maato ang kahimpitan niini diha sa kinabuhi alang sa atong kaluwasan.
Ang gahom nato sa kaugalingong kinabuhi dili mao ang sukdanan o garantiya nga maato ang kinabuhing dayon nga gitagana sa Dios alang kanato. Ang tanan lumalabay lang. Ang importante ang pagtamod sa pagpuyo nga puno sa kamatinud-anon at tubangan sa Dios o sa atong isigkatao. Kung galing atong nabuhat ang tanan sa tumang kamatinud-anon uban sa atong pagpakabuhi sulod sa atong isigkatao, katilingban ug sa ngalan sa Ginoo, matugog kita sa kalinaw ug kalipay. Ukha madala nato ang atong kinabuhi sa kasiguruan sa kaluwasan nga gitagana kanato sa Ginoo. Busa ang salmo mo pamatuod kanato nga diha kanimo Ginoo hikaplagan ko ang akong kalinaw. Og diha sa Ginoo kita makaangkon sa hingpit nga kalinaw ug kalipay. Unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Tinunglo ang taong limbungan nga naghalad kanakog dautan nga mananap nga may maayo man unta siyang mananap sa iyang turil nga iyang gisaad nga ihalad kanako. Kay ako usa ka gamhanang hari ug ang katawhan sa tanan kanasuran may kahadlok kanako. Matod pa sa Ginoo nga labing gamhanan. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan, karon ani ay sugo alang kaninyong mga pari. Kinahanglan inyo akong pasidunggan. Kung dili kamo magpastalinghog kanako ug kung dili kamo magpasidungog kanako, tungluhon ko kamo. Tungluhon ko ang mga butang nga inyong madawat alang sa inyong kabuhian. Gani gitunglo ko naman kini, kay wala ninyo tumana ang akong sugo. Apan kamo nga mga pari ni biya sa kamatuoran, ang gitudlo ninyo nagtukmod hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat ug sayop. Gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban sa katawhan ug uban kaninyo. Busa pakaulawan kamo sa katawhan sa Israel, tungod kay wala ninyo tumana ang akong kabubuton ug may pinalabi kamo sa inyong pagpanunod. Dili ba kitang tanan usaray amahan? Dili ba usa ka Dios ang nabuhat kanato? Nan, nganong gilapas man nato atong saad sa usag-usa ug nganong gisalikway man nato ang kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa atong mga katigulangan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Diha kanimo Ginoo hikaplagan ko ang akong kalinaw. O Ginoo, ang akong kasing-kasing wala magapataas. Ni ang akong mga mata nang nagignarbuso. Wala ako makalingaw sa dagkong mga butang, ni sa mga butang nga taas ra kaayo kanako. Diha kanimo Ginoo hikaplagan ko ang akong kalinaw. Hinuon akong gihupay o gipahilom ang akong mga kalag ingog bata nga gilutas. Samag bata nga gilutas diya sa sabakan sa iyang inahan. Sa ingon mao ang akong kasing-kasing sulod kanako. Diha kanimo Ginoo ikaplagan ko ang akong kalinaw. Israel paglaom sa Ginoo karon ug hangtod sa kahangturan. Diha kanimo Ginoo hikaplagan ko ang akong kalinaw. Ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa basahon sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonica. Mga igsuon, bisag may katungod kami nga inyong daygon kay kami mga apostolis man ni Kristo, apan sa diha pa kami uban kaninyo, nagmalumo kami kaninyo sama sa usa ka inahan nga nagmatuto sa iyang mga anak.
Tungod sa among gugma kaninyo, among giwali kaninyo ang maayong balita sa Dios. Gitahan usab namo ang among kaugalingong kinabuhi, kay kamo gimahal man namo pag-ayo. Mga igsoon, sa walay duha-duha, na hinumduman paninyo giunsa namo paghago. Nagtrabaho kami adlaw ug gabi aron dili kami makahasol kaninyo sa among pagwali kaninyo sa maayong balita sa Dios. Ug among gipasalamatan usab ang Dios kanunay kaysa among pagwali kaninyo sa iyang mensahe na mati kamo ug gidawat ninyo kini ingon nga iya sa tao, nga dili ingon nga iya sa tao, kundi iya gayud sa Dios. Kay ang Dios nagmatuhod ug nagbuhat diha kaninyong mga magtutuo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan ug sa iyang mga tinun-an. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Parisiyo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglang tumano ninyo ug sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo. Apan ayaw ninyo sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman sa ilang iwali. Nagbugko sila og bugat nga mga karga ug gipapas-an nila sa mga tao. Apan dili gani sila mogamit bisag usak na lang katudlo aron pagtabang pagpas-an sa maong karga. Himuon nila ang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tao. Tanawag unsa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang o gibaligto sa ilang mga bukton. Ug tanawag unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapo. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira ug sa mga linaing mga lingkuranan sa mga sinagoga. Gusto silang yukbuan ug tahuron didto sa mga merkado ug nga ang mga tao motawag kanilag magtutudlo. Ayaw kamo paghingalag magtutudlo kay kamong tanan managsuon man ug usara ang inyong magtutudlo. Ug dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan kay usara ang inyong amahan nga tua sa langit. Ayaw usab kamo pagpatawag og pangulo kay usara ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon ug ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon ug ang magpaubos ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, sa atong ordinaryo nga pagpamalandong nga atong maduki-duki sa atong galamhan ug hunahuna karong ikakatluan nga Domingo sa atong kakatluag usa nga Domingo sa atong Ebanghelyo, atong mahulma sa duha ka mga puntos ang atong pagpamalandong sa atong Ebanghelyo. Ang duha ka mga puntos mao kining mosunod. Ang una nga punto, Christian life is describing and acting. Christian life is describing and acting. Usa ka paghulagway og buhat. Paghulagway kung unsay binuhatan og kinaiya sa tao atubangan sa Dios ug sa katawhan. Ang ikaduha nga punto, Christian life is naming and identifying. Christian life is naming and identifying. Usa ka paghingalan o pagpaila sa atong pagkakita o pag-ila sa atong pagkita sa ngalan sa Dios.
So generally, it is a call of naming and identifying. Atong hisgutan ug hagpaton sa tinagsa ang mga puntos nga atong gilakbitan. Ang unang punto, Christian life is describing and acting. Christian life is describing and acting. Usa ka paghulagway og buhat. Paghulagway kung unsay binuhatan og kinaiya sa tao at tubangan sa Dios ug sa katawhan. Busa ang Ginoo misaysay sa pag-ingon. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa palaod ni Moises. Busa kinahanglan tumano ninyo ug sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo. Apan ayaw ninyog sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Si Jesus nagulagway sa tahas ug gahom sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo diya sa ilang pagpanudlo. Apan diya sa ilang paghulagway sa Dios, ana ang hagit sa buhat, isip kabahin sa ilang gahom sa pagpanudlo. Pero sukwahi ang nahitabo. There was describing and there was a call to supposedly act accordingly. Paghulagway ug tawag sa usa ka buhat sa tinud-anay gayod. Ato unta kini nga maamguhan. Nga aduna unta sila'y gahom sa pagtudlo, apan ang ilang mga buhat dili mao sa unsay tinuod sa ilang kinabuhi. Sukwahi ang ilang mga binuhatan nga ilang gipakita isip mga magtutudlo sa Dios alang sa kayuhan sa katawhan. Mga igsuon, ang atong kinabuhi gihulagway sa nagkadaiya nga tahas ug misyon. Siguro makita nato sulod sa pamilya, katilingban, simbahan o sa atong panarbaho o komunidad. Uban sa atong tahas ug ginbuhaton, anaunta ang tinuod nga paghulagway sa atong kinabuhi. Mapatik unta sa pananaw ug pagbati sa usag-usa ang maayong kinabuhi sa atong mga tahas ug misyon. Nga adunay mga maayong ginikanan, nga adunay maayong tawo sulod sa nagkadaiya nga profesyon, nga adunay maayong mag-aalagad sa katilingban. Kay uban sa maong paghulagway, napuy-an nato ang hagit sa buhat sa kamatinud-anon at tubangan sa Dios o sa atong isigkata. Let us therefore describe ourselves through our actions, kay ang atong kinabuhi is simply describing and acting in the truest sense of our Christian life and identity. Ang ikaduha nga punto, Christian life is naming and identifying. It is a matter of naming and identifying. O paghingalan sa atong pagkakita o pag-ila sa atong pagkakita sa ngalan sa Dios. Sa Ebanghelyo atong madungog ang pulong ni Kristo pag-usab. Gusto sila sa maayong mga dapit sa mga kumbera ug sa malinaing lingkuranan sa mga sinagoga. Gusto silang yukbuan og tahuron didto sa mga merkado ug ang mga tawo motawag kanilag magtutudlo. Ayaw kamo paghingalag magtutudlo kay kamong tanan managsuon man ug usara ang inyong magtutudlo. Ug dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan kay usara ang inyong amahan nga tua sa langit. Ayaw usab kamo pagpatawag og pangulo kay usara ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglan mahimo nga sulugoon ug ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon ug ang magpaubos ipataas. Sa atong kinabuhi, isip katawhan sa Dios o piniling katawhan sa Dios, mahigmata unta kita sa mga kamatuoran nga ang atong Ginoo was naming and identifying.
Iyang gihinganlan ang usa ka magtutudlo, ang usa ka amahan, ang usa ka pangulo uban sa pag-alagad ug pagpaubos. Ug ang panginahanglan ug ang paghingalan sa ingon is being identified sa Dios Amahan nga mausab ang atong Dios nun nga Amahan. Busa sa ingon ini nga bayhon sa pagtuki, atong masuhid nga diha sa paghingalan sa atong kinabuhi isip mga Kristiyanos, ana usab ang pag-ila sa atong kinabuhi. Let us name ourselves accordingly and be identified of our name itself. Dili unta mabulag sa atong kinabuhi ang pag-ila kanato sa atong pamilya, isig katawo, profesyon, kung kinsa kita sa atong kinabuhi, diya sa atong mga misyon ug tahas. Ug sa ngalan nga anaa kanato, we are identified with it. Kaya ang atong Kristohanon nga kinabuhi is about naming and identifying. Nahuman na ang mga gutlo sa atong pagpakig-ambit sa pamalandong nining atong programa sa radyo, ang Himaya sa Dios. Atong pagpasalamat sa usag-usa sa atong pagahin sa panahon sa pagpaminaw ning atong tulumanon matag Domingo, ang Himaya sa Dios. Hangtod unta sa sunod nga Domingo, kita makapadayon sa pagpaminaw sa usag-usa sa mga buhing pulong sa Dios. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw ug pagpatilingog sa buhing pulong sa Dios diya sa atong pagpamalandong. Sa ngalan sa Holy Catholic Church, Diocese of Kansas, USA, uban ni Bishop Stephen Grinke, Arsobispo John Robar, Deacon Jaime Barili, mga kaparian, diakono, mga kaobispuhan sa gawas sa nasud o sa tanang matuuhon sa Holy Catholic Church sa ingon usab nining sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval, ug ang tinabud ug halangdon nga station manager niining maong estasyon, ang radyo natin. Daghan kaayong salamat. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod nining Eucharistia ug bag-ong kalauman. Himuang ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga mga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Og kini si Melvin Clapano, inyong ubos nga igsoon sa Diocese of Kansas, USA, na puno sa pagpasalamat, magapanalangin kaninyo pinaagi sa labawng makagagahom nga Ginoo. Ginoo, masayod unta ug mahigugma ang tibok katawhan nga Kristiyanos nga langit sa langit nung mga gasa nga ilang nadawat. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios Amahan, ug sa Dios Anak, ug sa Dios Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya ug pagdaig sa Dios karon ug hangtod sa kahangturan. This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all.